Hello, mag-chika na punta karon kanang kani nga video kay nanuroy mi kay holiday unya ang holiday diri kasagaran kay Monday siya, so straight bitaw siya long weekend, so makalaag jud mi niya akong bana dili mi magkatunog og off kay di ba lain-lain iyahang off, pero if holiday ana kami jung tulo na aso amo jung i-take ag time nga makalaag mi. Nice no, nakasatunga-tunga sa syudad niya ingani very foresty, naka sa forests. Maglagot lang pag yan kay mapawong na set magunong sa jo. Anya mo ni nang laag mi duol ra sad ni sa amo kanang ma-amaze lagi kano kay bisan sa kasyudad bitaw sa lugar kay naa gihapon niya dako pa gid kayo na siya kanang as in dako wanang kayo siya nga mura jud kag naa sa kuan dili ka katuo ba nga ingana bitaw nga murag kanang naa ka sa lasang niya na ay naapaganing na dihay mga warning nga healthy. So ingana jud siya ka kuan ang lugar. Nakabaktas ang mga namista, mga himistahon. Nya daghan. Unya dili jud sa dagimila agan kanang mas gusto namo na asabay pero kay init naman gud unya. Sa una dili mi ga-appreciate ka na bitong init kay labi nagikan sa ato no manago baya jud ta og init kay init ta baya jud Pinas, pero diri sa 4 years namo kanang nagsige na may huwat nga kanang kanus amo init nga kanang musilak ang adlaw nga ma-feel jud bitaw nimo ang kainit sa imong panit ingana among gipangita kay diri bisag tugnaw siya kaayo pero sunny, pero ang sun dili nimo ma-feel sa imong skin ang init bitaw niya kanang sama ura siya ingana pero ang kainit dili jud moduot sa imong kuan sa imuhang panit. Unya karon kay spring naman ya dili paputanan adlaw init, so kanang inigtan-aw jud namo sa weather kay kana ang uy init inig ka Sabado or inig Lunes, so magplano na mi ana nga manglaag ta ingana bitaw kanang maamis kano kay sa ato kay di jud ka mulakaw kay init tanan adlaw o uwan di buta ganahan kay damili, pero dire kay kanang mag-atong ka kung ano sa warm nya excited sila nga mo warm kay manggawas lagi nya murag na-adapt na sad na nimo kay kuan jud ay siya tinuo jud ay sa dugay nimong ingana kanang mauna jud po na imong mahuna-huna dili nimo tuyuon pero mauna jud na mag-apas na ka sa kanus mo init. Nato tayam sa under the flowers. Ang naka-nindot sa diri ilaag kay kanang di man tanan pa adlaw kanang init bitaw kaadyo. Inig summer na jud ingana ang mo sa ato na nga init kaadyo, pero dili siya ingana kasakit nga init sa Pinas. Dili pod everyday, so naay time nga kanang sakto ra siya mo nang ganahan ka maglakaw-lakaw nya inig gahapon kay mubugnaw jud gihapon siya mabitaw mingon mas ka man taan sa summer kay mag t-shirt na ka ingana nya inig gahapon kay musugod pud og kuan musugod gihapon og bugnaw ang hangin, so magdadagi hapon jacket kanang ingana diri nice siya mo na ma-feel nimo ang nature ba kay sa ato kay abog man no kanang bisag nindot ang kuan kanang naa ka sa mga naka sa probinsya ingana pero ma-feel jud gihapon nimo ang init bisag sa kadaghag kahoy kay tungod tingali sa kaabog. Maura to tanan kuwangan jud akong oras mag-chika no, sunod na pod mag-share na ko akong daghan og video para daghan ko ma-share. Salamat sa pagtan-aw, balik mo tanaw, so bye.